Malipayong pagsaulog sa fiesta sa Dios nung kaluoy kinatong tanan, ug mao kini ang mga intensyon ni atong santos nga misa. Misa alang sa kalag ni Evelyn Fuentes, ang nagpamisa Bartolome and Fuentes family, gikan sa Oglito family, ug gikan sa Sibalios family. Pamisa alang sa kalag ni Wong Siu Kam, ang nagpamisa Achi Iyo. Pamisa alang sa kalag nila ni Chan Kao, Jose Chan, ni Siti King, Gregorio Yu Jr., Jesus Chan, Sebastiana, Financia, Jamie, Roman, Antonio Kimayo, Financia Kanyada, ug upang makalag sa purgatorio, ang nagpamisa Achi Yu. Pamisa alang sa kalag ni Arquilino, Pomposo, Terso, Jodito, Josepina, Randy, Crescenciana, Wilfredo, Sabiniano, DJ, Salustiana, Joseph, nagpamisa Edelberto Reformado and family. Alang sa kalag ni Tita Paulino, Igmedio Ernesto Maximino, Gregoria Ernesto Mark, Teresita Pedro Nicasio Luisa Saturnino, nagpamisa Edelberto Reformado and family. Misa pasalamat alang sa inas kanunayong panabang. Pamisa alang sa kalag nila ni Francisco, Cristita, Enrique, Annabella, Mercedita, Faustina, Primitivo, Chudora, ug sa tanang kalag sa purgatorio, naghalad Asel and Mori Lopez and family. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug ang Senyor San Roque, nagpamisa Leocadio Mondido Jr. Misa sa mga kalag ni Cipriano Alima Sr., Cipriano Alima Jr., Ilicia Gabino, Manuel Leo, Gregorio Roman, Mark Anthony, Jason Merlin, Felix Nilson, Dominica, ug tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Gaga Alema and family. Pamisa lang sa kalag ni Militon Agadier Sr., Procisa Rodolfo Cristituta, Elisa Ayan, Tiburcio Valentina, Roberto Guillermo Isaac, Josefa Estela, tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Gaga Alema and family. Misa pasalamat, Papa Jesus, Mama Mary, nas kanunay panaban, Senyor Santo Niño, San Antonio, Virgen sa Pilar, Santa Filomena, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Virgen sa Rigla o Virgen sa Guadalupe, tanang mga santos o santas na tanan, ng pamisa Gaga Alema and family. Alang sa kalag ni Gervasio, Maria Rose, Pedro, Alicia, Atonina, Catalina Sato, nagpamisa Elisa Sato. Alang sa kalag ni Pedro Ampil, Antonina, Gervasio, Romailito, Romilin, nagpamisa Marivil Padayaw. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa mayong paglawas nga nadawat. Pamisa pasalamat nato kag Mama Mary, San Jose, Senyor Santo Niño, sa tanang mga santos sata sa langit, mga angeles. Nagpamisa Joel at Maricor Estudilio. Pamisa alang sa kalag ni Virginia C. Pardelio, nagpamisa Chan. Pasalamat sa Divine Mercy, Nuestra Señora del Pilar, Santa Filomena, Santa Teresita, Santa Teresa, Santa Rita de Casia, San Jose, San Roque, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, ug San Padre Pio, nagpamisa Juana. Sa mga kalag ni Onofre, Hana, Silveriano, Ignacia, Pedro, Hermini, Hilda, Casiana, Graciana, Pacencia, Chofila, Milasa, Milicia, Ignacio, Magdalena, Virginia, kalang tanan sa purgatorio, nagpamisa Juana. Intensyon alang sa paghunong na sa pagkuyanap sa coronavirus sa tibok kalibutan, nagpamisa Juana. Ug alang sa atong tagsa-tagsa ka intensyon ining santos nga misa. Daghang salamat. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy
for the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Nining santos nga misa, pangayoon ta sa Ginoo ang iyang Dios nung kaluoy nga kita usab makahibalo nga makamao nga mopasaylo ug mohatag ug pasaylo. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, atuon ang hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa iyang mga tao, dini sa yuta. Ginoong Diyos ng ignog hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Naganay kami kanimo tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos.
matang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, lawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang tuto, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang mga pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayos sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon, pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakiguban kanila, o sa pagpakigambitay sa pagpangaon, o sa mga pagampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala o kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban, ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan, ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan, sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw dito sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon, uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan. O sa matag adlaw, gidungangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo,
kasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultihang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha siya nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang ugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod akong nasukamon, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong usog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya kaniyang akong maluluwas. Ang malipayong singit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang ugma walay katapusan. Ang bato nga gisalingway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang ugma walay katapusan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanato dili matarong nga paglaom, ug sa panulundon nga dili madunot, ni mahugaw, ni mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit, alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios, alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon, tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao ang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo,
Kay basin gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagday, himaya ug dungo sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya, o nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya, hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay, nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinudlo gikan na sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Domingoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawa ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unya mitungha si Jesus taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanilang pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuy pa niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa isugidlan na siya sa ubang mga tinun-an, nakita na mo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas ko na makita ko o ikatapion ang akong tudlo sa inagian na sa mga lansang diya sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human na mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawa ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa tiliwala nila ug miingon, mainyo ta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug ikapa kini. Ikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo, ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Niya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong mutuo bisan wala makakita kanako.
Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nang rangka ang mga tinun-an Jesus sa usa ka lawak, nagkatigom sila ug sirad-an, gikandaduhan, gitrangkahan ang ilahang lawak tungod kay nahadlok kuno sila sa mga kadagpuan sa mga Hudeyo. Nahadlok sila kay basin sila na usab ang isunod nga patyon. Nang hadlok nanangka sila tungod usab sa kahadlok nga kuan basig manguan si Jesus nung si tawag ani manumbat nila kay lagi ilahan na ng tungog na nabanhaw kuno si Jesus sa pag sila mutuo kay basig moabot si Jesus na kamo mana si Jesus no kamo inyo akong gibiyaan mora po na akong pangagpas. Pero mao na nung sa samang pagkaagi sa atong nga sitwasyon karon nga kita nasa sulod sa balay nga trangka tungod sa kahadlok nga basin matapdan kita sa kagaw, tungod sa kahadlok nga basin madakpan ta sa mga nagkuan, mga barangay tanod, kapulisan, kasundaluhan, ug makamulta kita. Apan nandito po itong tanong nga mutungha po si Jesus taliwala diha sa itong panimalay sama sa Ebanghelyo nga tangka sila itungha si Jesus sa ilahang taliwala. Kanindot no, kung mutungha po si Jesus sa atong taliwala karon physically sa atong bation sa kay atong kuan kanang atong reaction ang naay mga indication or indicators kung mga simptomas kung ikaw ba adunay COVID, kung ikaw positive ba sa COVID. Mga simple nga mga indicators kung ikaw naay COVID, hilanat, ubo, ang ginhawa kay ubos or gamay o ginhawa, shortness of breath or breathing, no? O kuan kanang uga o tutunlan, mga sintomas, indicators kung ikaw aduna kay positive sa COVID. Ako ning gamiton kining pulong nga indicators. Pulong nga indicators kung ang Ginoo naa sa inyong taliwala. Of course, dili physical nga appearance ni Jesus, but in a way, in a siguro, no, metaphorical nga pagkasulti, mga indicators nga niana sa inyong pamilya nga inyong i-quarantine ang inyong pamilya diha sulod sa balay, naa ba ka ang presensya sa Dios sa Ginoo nga nabanhaw. Kay sa atong Ebanghelyo, maupod ang sitwasyon, natrangka sila, pero physically naa si Kristo. Nindot po tan-aw nato sa atong pamalandong karon kung naa ba si Kristo diha sa atong taliwala. Nga una, usa sa mga indicators nga ang Dios naa kanato sa atong taliwala. Una, ang kalinaw. Mubura kaya itong Ebanghelyo, pero katulad ng ibalik-balik ni Jesus, mainyo unta ang kalinaw. Mainyo unta ang kalinaw. Mainyo unta ang kalinaw. Ibalik-balik niya. O din ay usa sa mga indicators nga ang Dios naa kanato taliwala meaning atong sitwasyon karon nga gi-quarantine sa atong panimalay. Ang mga apostoles, mga tinun-an ni Jesus sa atong Ebanghelyo,
na sila'y kahadlok, nagtago sila. Pero nawa ang ilahang kahadlok sa dihang mitungha si Jesus sa ilahang taliwala. Nini atong sitwasyon usab, hadlok kita. Pero pwede mang naang kahadlok, pero we are at peace. Malinawon ra tungod kay naa ang Dios kanato. Una di ang indicator nga ang Dios naa kanato. Unang indicator nga kita mga gitawag og Easter people is peace. You are a peaceful person. Lain siguro nga indicator sa ato nga ang Dios nag-ubad kanato kining ang kapasidad sa pagpasaylo. Karong Domingo nagsaulo kita sa Domingo sa Dios nung kaluoy, Sunday of Divine Mercy. Ang kining mga tinun-an ni Jesus, naaman islay atraso kang Jesus. Imagine, sa dihang gidakop na si Jesus, kining mga tinun-an niya namiya kanila. Ang usan gilimot sa makatulo. Naani sila'y atraso. Kung ako pa to si Jesus, magibiyaan ko sa akong mga higala, makaingon siguro ko, wala nga ni mga tawhana, ibiyaan manoon ko. Asa naman ang ato friendship niini? Naani sila'y atraso kang Jesus. Pero taliwala ni ana, si Jesus mitungha sa ilahang taliwala ug mihatag og kalinaw. Timaan lamang sa pagpasaylo. Bisan pag wala mingon si Jesus nga pasayloon ko kamo sa inyong mga sala, inyong nabuhat. Wala mingon si Jesus niya na apan sa dihang mitungha siya sa ilahang taliwala ug mihatag og kalinaw, timaan lamang nga ipasaylo na sila sa ilahang mga sala. Dili day po diyan kinahanglan nga literally musulti ka, pasayloon ti ka sa imong mga sala. Ang mere physical presence, no? Ang imong pakig-istorya lang, ang imong pakig-uban lang ngadto sa tawo nga nakapasakit nimo. Kana no, kuana na siya kanang sa gesture that you forgive that person. Of course, impulse man yun nato kung naagit tayo impulse nga manimalos sa tao nga nakapasakit nato. Pero ang pagpasaylo di man siguro para sa tao na nakasala kanimo, para nas imong kaugalingon nga ikaw makalingkawas ka sa sakit sama ni Kristo. Ipasaylo siya aron na to liberate, mahatagan og kaayuhan ang iyang mga samad, mahatagan og kaayuhan ang mga tao nga nakapasakit kaniya. Ug ato usab nga timan-an ang pagpasaylo, dili man na siya ang pagpasaylo nagtangag usab og responsibilidad. Kana bitaw nga naay mangumpisal nako mingon na, Father, nakasala ko, nakakawat ko utanon sa among silingan. Ano di ay, dili di ka makapangayo lang. Ang amo nga sulti ni anak, mo anak ko nga napabay kahigayonan nga imuhang mauli ang katuang imuhang gikawat. Kay mao man ang pagpasaylo nagtangag og responsibilidad nga ayuhon nimo ang imuhang naguba. Ayuhon ang naguba. Kung unsay nakawat, kinahanglang iuli. Gitawag na namo sa ad augendas nga restorative justice. Dili nimo i-tolerate ang iyang sala. You have to give the kanang chance na mabalik ang iyang dignidad. Mao kana restorative justice. Kung unsay giguba, ayuhon. Kung unsay utang, bayran. Mao kana ang pagpasaylo.
ug maunay lain nga indicator nga ang Dios di ay naa sa atong taliwala kung ikaw makamaong pasaylo o makamaong mangayo og pasaylo. Ikatulo siguro nga indicator nga ang Dios naa sa atong taliwala kining pagpikas-pikas sa pad. Mao kini kanunay nga buhaton ni Jesus. No, ang pagpikas-pikas sa pad, mao kini ang karaad kaayo nga termino sa misa. Mikuha siya sa pad, ni pasalamat, mihatag niini, gipikas o mihatag niini. Paghatag sa imong kaugalingon, pagbinaylo ay sa mga gasa ug grasya. Ug I think no, murag nahitabo na mi karon nining panahon sa quarantine, ang gobyerno mihatag sa mga tao ug ang mga kasilinganan mihatag sa ilahang sa inaan nila ngadto sa ilang mga silingan. Ug ginaot na niining tulo atong ma-recognize ang presensya sa Dios sa atong taliwala. Una, mahimo kang Easter people, Easter person when naaikalinaw. Ikaduha, kamaong pasaylo. O ikatulo, hibawang paambit sa imong kaugalingon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhe, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug ginubong, migunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaagitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Dili sama kag Tomas, kita maungadtong wala nga kakita apan mituo. Ug tungod kay mituo man kita kang Jesus nga nabanhaw, masalikod kitang mag-ampo alang sa uban ngadto sa Dios, kay siya mamati gayon. Muingon kita. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Ang simbahang Katoliko mutubo pinaagi sa mapadayunong pagsangyaw sa kang Kristong kadaugan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ni Kristo mutuhop sa mga kasing-kasing ug huna-huna sa mga pangulo nga nagkabingkil, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga nagduda makakaplag og pagtuo diha kang Jesus nga namatay ug karon buhi hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kita magsimba kang Jesus diha sa Eucharistia, ginamit ang mga pulong ni Tomas. Ginoo ko ug Dios ko, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, ilabi na si Enrique, mabanhaw na aron moambit sa mahimayaong kinabuhi sa ilang nabanhawong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagahom nga Amahan,
ang imong anak na banhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Dawata ang mga pag-ampo nga among gipadangan nga kanimo sa iyang ngalan kay siya mauman ang sinugdanan ug ang katapusan nga nagpuyo naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon na pag-ampo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan o sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kamulahanan nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon nining adlaw nga mahimayaon kanos si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayon ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay ilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyong pag-awit sa irno sa imong himaya diya sa walay hunong nga pag-ingon.
santos gayon ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon na mikuha sa sakalis, ipasalamat kaniyong pag-usap, mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan kay kanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pag-uong. Manluluwas sa kalibutan, na natubos sa damo. Inaagin sa imong krus, upang aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paano sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Papa ni Jose ang obispo sa tanang mga bari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahapturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
Nagpamayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwasod sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga balaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta timaan sa atong panag-inig sunay. Panagdaan. Ang panagdait anaa kaninyo. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay halawat kanimo. Ako ni pagdili. Pamulong lamang o mamaayo ako. Alang yatong pamilya nga nasa ilang nagsatag sa kabalay na nagsudog tambong ni Santos nga misa ato karong ampuon ang act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat di sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw samag aniha kauban kanako, ug higpit kong hiusa ang akong kaugalingon anha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. For the sake of sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of a sorrowful passion,
His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world. Magampo kita. O Dios, nga makagahom, itugod nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ato karong hapuon ang Oratio Imperata. Dios among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanaligdan mo kami batok nining hulga sa coronavirus disease nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Iyahi ang mga kamot ug labdangi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan mo unta sila sa imong Dios nung labdag. Nangaliupo usab kami kanila nga niagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay silang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak na nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Sa dili pa ang katapusang panalangin, buot ko nga ipahibalo nga wala usa kitay live streaming sa atong Santos nga Rosario karon gabi. Gibuhat ni aron na mas katupang wala makasimba, mas daghan makapangita mo og mga nag-live streaming nga misa or ato mo sa uban or mao siguro ni panahon nga kamo-kamo na lang ang mag-ampo diha sa ihang tagsa-tagsa kabalay. O gaugma natay live streaming sa atong Santos nga misa sa samang takna alas 5:30 sa buntag. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manalangin ka ninyo ang Diyos nga makagahom na sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato ang awiton ang Regina Celli. Regina Celli letare, alleluia, que meruisse portare, alleluia, alleluia. Resurrexit sicut dixit, ora pro nobis Deum, alleluia, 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 alleluia. Gaude et letare Virgo Maria, alleluia. Qui resurrexit Dominus Belli, alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare deniatus es, presta quesumus ut per eius genitricem Virgine Maria, perpetui capiamus gaudia vete, per iundem Christum Dominum nostrum. Nahalan na ang misa, dada ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nabanaw na, nabanaw na, nabanaw na si Jesus. Si Jesus na